Hello mga kabukid, what's up, kitchap, this is Ronnie Talks. For today's video mga kabukid, kung gusto mo makatilaw og suka nga lami kay mga kabukid nga dili na kinahanglan magtimpla-timpla pa mo og mga asin or unsa pa mga kabukid, so mao ni ang akong suka nga i-offer sa inyo mga kabukid, ang Ronnie Talks suka mga kabukid. So mao ni ang atong baton mga kabukid, ang atong ingredients is kaning sili nga labuyo. So una nato ni siya i-process mga kabukid, kinahanglan ato sa inyong limpyuan, kuhaon nato ni mga ulo ani mga kabukid kay ngano kani mga kabukid kun di nato kuha ng ulo ni mga kabukid, pait ni siya, inig apilon na to og galing. So dapat lang yun ato ni siyang kuhaon para limpyo ang atuang produkto. Unya ikaduha mga kabukid, pag humanatog tanggaan ni mga ulo mga kabukid, kinahanglan mga kabukid nga ato po ni siyang hugasan sa tubig kay para sure gyud ang mga mikrobyo nga namitan mga kabukid is mga wagtang. Unya mga kabukid, sa wala makabalo mga kabukid, ang uses aning suka nga akong baton mga kabukid, lami kini sa mga kabukid. Sa number 1, balot, kisa tong hilig mo kaog balot. Number 2, itlog nga nilaga, kisa tong kusog kay mo kaog itlog nga nilaga, at lami kini sa isaw sa mga kabukid. Kaduha, piniritong bulad. Ikatulo, piniritong isda. Ikapat, piniritong manok, fried chicken, piniritong baboy. Isa pa lami po kini sa mga kabukid, pangsagol mga kabukid sa kilaw. Sumula niya, the best po kini sa mga kabukid kung magturta mo og talong. The best po kini sa mga kabukid, sinugba na beron yun mga kabukid, sinugbang bangos, bisag unsa nga sinugbang mga kabukid, basta kay sinugba lami kini sa isaw-saw. Or chorizo, kisa tong hilig og chorizo, kisa tong hilig og hotdog. So mo ni sa pinaka the best mga kabukid nga isaw-sawan ninyo mga kabukid. So una, ang pinaka the best yun na mga kabukid kay ano unsa, pwede ra nimo ni siya isudan sa humay nga kanon, pwede po nimo isudan sa mais nga kanon, sa gula nimo ginamos. Unya mga kabukid, kay nahuman naman ta og limpyo sa atong mga ingredients. So mga kabukid nga atuan na ni siya ang galingon, pero na siya ko mga kabukid kay nabudol ko mga kabukid kay ano, abi na ko ang akong blender mga kabukid is okay pa, abi na ko ang saksakanan ba kung gitan-aw kung naunsa wa man jud ay mga kabukid. So nabudol jud ay ko mga kabukid. So a few moments later mga kabukid, nakapalit jud ko gahatog blender ani mga kabukid. So first akong giadtuan mga kabukid is Mr. DIY, wala man po yung mga kabukid. So next mga kabukid, nato na po itisimol. So wala magyapon. So ang last na ko ang option mga kabukid is dito na ko guys sa Ilos sa GS. So mo to mga kabukid nga nakapalit ako mga kabukid after 1 hour. So mo to nga pag uli na ko mga kabukid sa may baton is sugod na ta og galing sa ato ang mga kuan ingredients. So mao to mga kabukid, basig matingala mong kabukid nga ato nang gitry og pindot-pindot mga kabukid. So mao gyud na siya ang kanang kuan, ang kanang tamang paggamit ani nga blender mga kabukid para daw kanang dili daw siya madaot mga kabukid. So nya kailangan po ng mga kabukid is 2 minutes ang straight time ani siya nga paggamit, tapos pag human papahuwayon na pud siya og 1 minute para daw dili madaot or dili mabirit. Kay katong gud ako ang last gamit mga kabukid katong duwil nga brand mga kabukid is dugay na to mga kabukid. Sa una mo ginagamit na ko to, magaling ko, kusog kay siya mukuan, kusog kay siya mudugmo ko kanang ingredients, kaya lang nagsiga-siga na to atong last akong gamit. Pero at least pag human ako katong nagsiga-siga siya, gigamit ako balik, okay pa man siya. Kay pag human ako gamit, nakagamit man ko, pero na-standby siya og mga 2 months, tingala ko mga kabukid nga paggamit ako og hapon di naman siya moandar. So abi na kog nakuan ko sa kato akong susakanan. So wala man gyud. So balik ta mga kabukid sa ato ang produkto mga kabukid. So ato mga kabukid na ato na siyang gipanggaling ato mga ingredients mga kabukid para lami mga kabukid. So kailangan nato nga i-kuan jud ni siya, dugmokod jud ni siya kay para inig sulod na to sa ato ang kuan, sa ato ang kaning sudlanan is dili siya magbara. So una na to siya galingon mga kabukid, pagbutang na to sa ingredients, kinahanglan butangan jud na to siya o gamayng tuba. Kay ngano, pag dili mo na to butangan gamayng tuba mga kabukid, dili mo tuyok ni atong blender, mo na inulan nga masunog na pod. So mo na siya ang proper na paggamit. Kinahanglan kun na kay galingon pareha na mga kabukid, pag man yung butang sa ingredients, isima yung butangan o kanang tuba or kung unsa ba imong butang o unsa ba imong galingon mga kabukid, kinahanglan ba siya og kanang tubig, butangan jud og tubig kay dili siya motuyok kung walay tubig mga kabukid. So mo to nga galing na punta ning next na to nga kuan, next na to nga kaning ingredients. So same procedure lang gyapon mga kabukid, pag human na to butang sa atong ingredients na galingonon, butangan gyapon na to og tubig para dili madaot. Ay di suka day mga kabukid, sorry kay mga kabukid. So mo to mga kabukid, kung gusto mo makabalo mga kabukid kung saan pagbuhat aning suka mga kabukid, kinahanglan ang inyo tanaw ng video gikan pagsugod hantod mao man mga kabukid. Kay ang ending ani mga kabukid, makita jud ninyo unsay finished product mga kabukid, hantod na nga pwede na siya nato i-deliver mga kabukid. Og pinaka the best pud siya mga kabukid sa
chicharon, o number 2 is pinaka the best siya sa tanan, best among the best, pinaka the best siya sa litson baboy or litson manok, pero tinglamig niya isa-usa mga kabukid as in. So upon making this product mga kabukid, kinahanglan jud nga kung usa ta imong gibuhat mga kabukid, sa gula jud nimo og labing pag naamong ilab ang imong pagbuhat mga kabukid, mosamot ka lamang ang imong produkto. Alright, so muna ni mga kabukid ang atong last nga ingredients mga kabukid, ang sibuyas bombay. So after ani mga kabukid, mag-repack na ta mga kabukid sa ato ang product mga kabukid. So tanaw na to mga kabukid, mao na ni siya ang finished product. So ato asan sa yung ukay-ukayon mga kabukid para mosamot kalamay mga kabukid. So kinig-repack po na ni mga kabukid, kinahanglan mga kabukid nga una ni mo ibutang sa imong plastic nga repakon mga repakanan mga kabukid. Kinahanglan imo sa gini siyang ukay mga kabukid para ang kaning mga mga ingredients ng mga kabukid is mabalance mga kabukid pagsulod sa imuhang sudlanan. So ang mga sudlanan ng mga kabukid pantay-pantay pod ang kanang ilang mga mga ingredients nga nasa gulo mga kabukid. So inani lang siya ka simple mga kabukid. So kinsa tong gusto magnegosyo mga kabukid, comment down below lang kay para sabutan nato kay kung mag-sample mga kabukid, mo order mo kabukid niya baligya. So nagi tayo special price sa mga kabukid, pero kung konsumo lang yung mga kabukid, so regular price nato na siya mga kabukid is 45 yun na siya kabukid ang isa ka 300 ml nga ato ang ato ang product. Pero di po ka magmay sa 45 nimo mga kabukid kay makaingon jud ka mga kabukid nga kinsa may gabuhat ani nga murag lami man jud kayo. No di siya makapul mga kabukid, tinuod lang 100% ay guarantee yun na pinakalami gini siya nga suka ang ako natilawan mga kabukid. Kay malit ko say kanang sa mga sa mga basta bisag asa ko magapay try testingan ako lahi ra gid ang lasa mga kabukid, lahi ra gid kung ikaw ang mubuhat mga kabukid. So mao to mga kabukid kay human naman nato og butang sa mga kabukid. So ato ang next nga na pod is kanina pod ato na pod siyang butangan og taklob. So kinahanglan ikuan na siya pag butang og taklob mga kabukid para dili siya moawas. Nya man tag butang og taklob mga kabukid, so mao ni siya mga kabukid ang atong finished product. So ang lasa ni mga kabukid is ang butang na putan ni sa mga kabukid og sticker. Kailangan mo na to ang sticker mga kabukid para na identity ba, kay lain kayo kung wala identity ang ato ang product makaingon og dili man siya legit, piki man siguro ni mga kabukid. So gusto mo mga kabukid, makita minimum mga kabukid akong address mga kabukid diri lang sa may ibabaw sa Gap Farm Resort mga kabukid. Front ni siya mga kabukid sa Princess DG Junk Shop. So ang ako ang tindahan mga kabukid mo nang nasa atmang kanang pinakagamay nga tindahan mga kabukid nga murag peg. So gi-shoutout po rin ako mga kabukid at tanang member o driver sa Davao Taxi Drivers Club. Kung basi gusto mo tilawan ning asuka mga kabukid mga ka-drivers, so hapit lang mo diri mga kabukid.